front. Oh, sa altan. Okay, altan. Oh, mura lang mo nakakisa ni Bulto ah. What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Batong ka ba? Wow, maupo. Alright, done with my droning thing. So, naibawan ako nga sa taas di ano among bukid isa housing na rin. Dagan na rin nagpuwede sa taas. Huwag kabalo. Thank you, drone. Hi, Ella. Hi, everybody. Come on, let's eat! Yeah! Yeah! Oh, It's a lazy Saturday morning. So, 10 a.m. na kay actually na ako'y kasal o diya. Magos ko kasal later pa. Mga alas 5 pa sa hapon. So, I'm with my kids and everybody's busy. So, while ga-upload pa ko sa akong isa ka vlog 99. So, nakita na ko ang quick and easy. And change angle. Sorry, wala kayo kasabo. You will need 3/4 cup plus 2 tablespoons water. 1 pack Maya complete quick and easy hot cake mix 250 grams. Di mo 250, 500 grams man eh. Di ba 500 grams ni? yeah. Hi Ella, say hi. Hi Ella. Okay. The first ingredients. So what will we do first? Mix all ingredients in a bowl until slightly lumpy. Do not overmix. I just cook 1, 2, 3, 4. Just see. Hello, good day people. Yes. Nakaporma ko karon. Awere may pakita na ako akong kuan, akong hold ya. Pakita na ako akong porma karon kung okay ba po. Okay ba.
okay ra man ang pormahan. Actually na ako karon diri sa reception sa hotel. Okay, and in fairness tungod kay wa man koy ibuhat sa morning, so medyo sayo ko nakaabot karon. So mintras nagulat pa ta sa private room. So magtugtog sa tay, tour down sa tamo social dre, di carpet. So kaset pa dre. Guwapo kayo ilang kuan, guwapo kayo ilang stage, ilang gibuhat, no? Ito tamo yung mga arrangement dre. Hi. Kagwapo na host na karon naghapon. Napugos na naka-record pag-ingon ana dapat. Hi. O di plug mo plug dali unsa inyong kuan. Pangalan sa sige na. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pakawalan. We are from Bashgar in your weddings and events. Ayan. So in any kind of events imong makasal kung gusto ka organized way. Pati lamay na ba? Oo, actually Pwede lamay. Even with burial, if nagplano ka magpakamatay ay gawin. Okay, so sila ang mga person behind this. Akong ibutang ang link below sa ilang Facebook page, ha? Muna akong, dati na akong kuhan, na ako sa Jampa. Nakaroon social na kayo, nabiro na kinana sa Lux. Pakitalan ni siya, wailain. Ryan, Brad, nice to see you. I miss you. Kisabi, sorry. Chick boy pa bagay pong karon? Di na kay sir. Hindi na ngayon. Good boy na sir. Good boy na. So wala na, bota na kay ka? Bota na kay sir. Balik loob na tas Ginoo sir. Wow. Fairness, B. Plastic man dihay binong tinuod. Plastic ni B. Akan ni may tinuod. Ang uban plastic. Boy negro. Oh, hello. Boy negs in the house, baby. Tapos wa mo'y gasto ni Boy Neg kanira gid iya ha. Mora gid na. Kape. Tapos Babuy na ko ani. Oh. Kaning kape. wala kana mga ilim nun na mapakabog dalan ha. Mini boy, mo na yung mga professional guys. Sayo mga bot, ba? Ulit. Work. Unya tanawa sa sometimes ang uban abi nila host ra ilang gakon dapat nagi-spinner ngano man sila mo control sa mga music. Pag timing sa music, kung mag-joke ang DJ, ang host, makapas ana tirada. Diyan lang, negosyo ta siya. Hello? Ay, boss, amo. May hapon mo, sir. Boss, salamat. Okay. I-confirm. Ako'y mag-host sa Bamboo nga concert. Woo! Adik sa'yo. Just in case kung pa mo kabalo sa mga style sa mga kasal na karon, ang style nanay nga ni sa gawas ana. So pag abot nila di sila mapasmo kay na may kanang kuan lang sa kung ba ang sa layman's term na munaging pabangil. So na yung mga ana, so pag abot nila sa bisita kung gutom na kay sila mo kabalaka na mo'y food daan. O di ba? Sosyal, di ba? Mailan imong bonggang kasal basta ang cake kani ang gabuhan. Hi, kumusta? Abi na ka sa gawas. Wala, nagpakasal. Ay, sarap na. Ay. Ha? Naked. Naked cake. Cake pa lang naked na. Okay. So karon walay patawad po ning Lazada bisag na ako diri mo deliver gihapon. So mag-unboxing gyapon ta diri. Bisag nata diri sa hotel abang gawla ta sa mga bisita, unboxing ta. Tani mo sakyan na. Ano ka?
Kunya na ka mo tanaw. Okay. Okay siya, no? Let's all welcome your host for tonight from ABS-CBN Pamahal Special, MOR and Bitokbitok University, ang Baboy Ganay People. Let's all welcome Bernie Bitokbitok. Alright, that's a wrap. We're done. Boy next, congrats. Yeah. Dali na kayo, dali na mo ni Boy. Lahi mo ni Boy. Gusto na mo nga mas taas-taas mang party. Ang original 3 hours. Ay mo na mo 2 hours. Dali. 2 hours na, so pray lang nga. Ang amo mo nga sakit na mong likod ni Boy, manguli na bisayo. 1, 2, 1, 2, 3. Ano siyang kinasal? Thank you. Hi, congrats. Apilapin pa yung boy. Live shine. Super, salamat. Thank you po, thank you po. And good luck. Nadunggan ako ang ganina. Gabi Apo ragi daw ang gipangayo. Gabi, ang saman. Apo Ang saman. Pangusgan. Sumugapin lang mo ubo, ha? Ubo lay gapi paguman. Salamat kayo. Thank you po, thank you po. Thank you. Ang inyong Facebook ako i-link below ano yung Flash Garner Weddings and Events. Sure. Thank you, little girl. Hi. Hi, very good. Thank you po, thank you. Salamat kayo. Ang lalaki. Ang nisulod sa kados kamatayon ng panagminyo. LG Cortez. LJ, thank you very much, bro. Congrats. Thank you. Congrats, brother. Sige. Brother. So good ka ng adlaw. So good na imong pag-antos. Kaya namin niyo, umagi ka nagpapugong, nagminyo mo ka, good luck. Sige. Brad, madlawon pa ko mo, Brad. Matulog talakag. Thank you, ah. Thank you. Talakag pa ko mo. Dito sa kwan? Oh. Bye. We need to go.